Padayon sa pag-abanti nga walay daghang reklamo, kay walay makababag kung porsigido ka sa plano. Mulupad daw eroplano, paingos destinasyon, aron pamilya mahatagag maayong kaugmaon. Sila ang dakong rason kung nganong kita maning kamot, alang sa maayong ugma kada tulo sa singot. Basta dili lang mo undang pangandoy na tumakabot, timan inga kapalaran na to kita'y magbuot. Ayaw undang sa pagpaningkamot, kay imo rang makapot sa imong kapalaran, ikaw ra ang magbuot. Ayaw undang sa pagpaningkamot, kay imo rang makapot pangandoy ug kalampusan, imo rang maabot. Padayon sa pagtikang, padayon na undang, baira kung kulang pa sa kahait imong sundang, nga maoy mo putol sa sumpa sa kapobrehon.